malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB kini si Leo Lastimosa. Gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Magpasalamat sa makausapa nga inyong gipadayon sa inyong mga Pinoy-anan karong hapuna. Ang atong sugilanon karong hapon atong giuluhan og silito o tami. Ang atong gipasabot mo ang nag-agaw nga kanhi Cebu City Mayor Tami Osmeña ug anhing Cebu Governor Lito Osmeña. Si Osmeña namatay sa pangidarong 83 atol sa height sa pandemya sa COVID-19 dinhi sa Subo. In fact, COVID-19 mo gikataho nga iyang namatyan, samtang si kanhi Mayor Tami Osmeña nagpasubingay nga di na ganahan mo balik sa politika, pero pabiling gihangad na usa sa labing maayo mga leader sa atong syudad. Kining sugilanon nga among paabitan ninyo mahitungod ni Tami ug ni Lito Osmeña, ang aftermath sa bagyo nga si Ruping. Gahapon ato manggisgutan ang anibersaryo sa bagyong si Ruping atong November 13 tuig 1990. Karong hapuna, so yan na ito pagsubay, although dili yun hingpit ang atong detalye, kay ambot doon na by post-mortem nga gihimo ang pagbangon sa Subo human sa bagyo nga si Ruping. Kung wa pa man, I suggest ang academe, ang mga local government officials, ang private sector, magtigom, samtang buhi pa mga nahilambigit atong pagbangon na ito human sa bagyong Ruping aron makahimutag template. Kay importante kaayo nga doon natay sumbanan giunsa paghiusa sa mga Subuanon, giunsa pag tinampangay sa mga Subuanon, paghawa sa atong syudad o sa atong probinsya sa Subo gikan sa hingpit nga pagkalukapa sa makalilisang lapad nga kadaot na himo sa bagyong si Ruping atong Nobyembre 13, 1990. Si anhing Gobernador Lito Osmeña usa ra iya katermino pagka-gobernador sa probinsya sa Subo. Kaya wa naman to siya magpare-elect. Pag sunod, napili siya 1988, 1987, o niya sunod nga eleksyon 1992, wa naman siya mudagan pagka-gobernador. Nidagan siya pagka-vice presidente. Siya running mate ni anhing Presidente Fidel Ramos sa 1992. Napili siya ni kanhi Vice Presidente Joseph Estrada. O niya, nidagan siya pagka-presidente na yun sa 1998, nagkontra sila ni Erap, gipildi na siya ni Erap sa pagka-presidente. Pero sa pila na katuig na pagka-gobernador ni Lito Osmeña dini sa Subo, hilabiyang dakuasak iyang nahimo. Ug usaan na, ang iyang pagpangu sa mga Subuanon pagbangon human sa bagyo nga si Ruping. Diyatong higayuna si kanhi Mayor Tami Osmeña, nagserbisyo siyang unang termino pagka-mayor sa Cebu City. So ang popularidad sa duha ka Osmeña naa sa ilang kinatasaan nga ang nitong higayuna. Motong pagkahuman sa bagyong Ruping, bisan unsay ilang gihimo, bisan unsa kalisod ang mga gibuhaton sa pagbangon sa Subo human sa bagyo, gituuhan sila, gitahod sila sa mga Subuanon. Ug mao toy usas mga yawi sa atong kalapusan pagbangon human sa bagyong Ruping ang credibility sa duha ka mga Osmeña nga nanguna to. Mas nakatabang sab nga dili sila lahi o partido, kay mga Osmeña di ba estranyo sa pag-unay ug away, pero ni atong higayuna bigo kaayo, suod kaayo, ug in fact wa man gyud makaaway hangtod nga namahuway na sila sa politika si anhing Gobernador Lito Osmeña ug si kanhi Cebu City Mayor Tami Osmeña. Kining mga sugilanon nga akong ihatag ninyo mahitungod sa giunsa pagpangu nilang Tami ug ni Lito ang Subo human sa bagyo nga si Ruping, dili ni gikan nila, gikan ni sa akong mga nahibawan human sa bagyo nga si Ruping. Kay I've been a member of media since 1984. So pagkahitabo sa bagyong Ruping, unom katuig na ko sa radyo, nag-alagad sa radyo. Nasugod ko sa DYLA, hantod na bangin ko DYRF, dayon sa DYAB, hantod na niretiro na lang ko sa radyo, human nasira ang ABS-CBN. So ang akong
personal nga mga kasinatian ug akong mahinumduman. Kay lisod na kayo paghinumdum. Mao nang magkinahanglan ta og postmortem, magkinahanglan ta formal assessment sa tanang mga nahilambigit sa pagbangon nato sa bagyo nga si Ruping. Mao bitong ganin ang buntag na himuot na hinangop kay ko na si kanhi Cebu City Engineer Tony Sanchez nihatag ni palili nato giunsa nila paglimpyo ang Cebu City, giunsa sila pagpangandam sa mga chainsaw, giunsa nila pagmobilize ang mga heavy equipment, giunsa nila paghawan ang kadalanan immediately after sa Ruping. Kay ambot tungod tiyali kahanap na sa atong memory, dali ra man kay itang malimot. Unya 1990 pa biya to nahitabo. So dugay-dugay na gyud pila na kadekada ang nilabay. Natabunan na ba ang atong panumduman? So may tingali ako musugyot ko na kung wa pa man dunay formal nga paglingi pagbalik giun sa pagbangon sa Subo human sa bagyo nga si Ruping. I'm sure magamit unta ka ito sa atong nahiaguman nga mas grabe nga mga bagyo sa Yolanda in 2013 o sa bagyo nga si Odette. Kay karong hapon di ta makalikay atong ikumparar giunsa sa mga Osmeña pagduma ang Subo human sa bagyong Ruping, ikumpara nato giunsa sa mga nipuli nila sa pwesto pagduma ang Cebu City o Cebu Province human sa bagyong Yolanda o human sa bagyo nga si Odette. Ang Yolanda dito ra moigo sa amihanang Subo, pero dunay pipila ka lugar dinhi sa Cebu City nga napiktuhan. Pero sa Odette, ang Cebu City o Cebu Province dunay dakong bahin nga naigo sa bagyo. Unahon nato si kanhi Gobernador Lito Osmeña. Kining mga kasayuran nga ako nakuha giunsa ni Lito Osmeña pagpanguo ang mga Subuanon gikan ni sa akong personal nga kasinatian, gikan ni sa mga media reports sa atong mga higalang reporter, specifically si Oscar Pineda, kay dunay report si Oscar Pineda nga nagdetalye giunsa ni Lito Osmeña pagpanguo ang mga Subuanon human sa bagyo nga si Ruping. Matod ni kanhi Gobernador Lito Osmeña sa iyang memory, 5 ka adlaw ang Subo nga inkomunikado human sa bagyo nga si Ruping. Sa ito pa from November 13, 14, 15, 16, 17. For 5 straight days, way komunikasyon ang Subo to the outside world. Kaya nagguba man, naputol man ang atong mga linya sa komunikasyon o ang atong mga linya sa kuryente. Tungod adto ingon si kanhi Gobernador Lito Osmeña, nihupot siya og mga extra legal means. Nigamit siya extra legal means sa pagpabangon sa Subo gikan sa Ruping. Pasabutan ng extra legal, mga lagda nga wa masubay sa naandan nga paagi sa pagduma sa gobyerno SIB. Mao to'y gibuhat ni kanhi Gobernador Lito Osmeña. For example, sa usa sa mga extra legal steps nga gihimo human sa bagyong Ruping, nideklarar siya og state of calamity sa tibok probinsya sa Subo. human siya mo deklarar og state of calamity. Actually, human na sa krisis sa bagyong Ruping, diya pa siya pahibaw siya mga abogado nga go wa ba kay gahom unta mo pagdeklarar og state of calamity. Kay ang duna na kunoy gahom pagdeklarar og state of calamity mao ang presidente sa Pilipinas. Yung sa presidente, ang presidente sa Pilipinas diyang higayon na si Cory Aquino, di man makontak. Kaya inkomunikado man ang Subo for 5 days human sa bagyo nga si Ruping. So yung Lito Osmeña on his own, bisag wa siya tuguti sa balaod, wa siya hatagi gahom sa balaod, nideklarar siya og state of calamity sa Subo. O tungod siya maong deklarasyon, iyang na-mobilize ang tanang makinarya sa gobyerno, hasta ang mga national government agencies, iyang na pangayuag tabang ang kapolisan ug ang kasundaluhan. So ang tibok machinery sa government iyang na mobilize pagbangon human sa bagyo nga si Ruping. And of course, iyang na kuha ang suporta gikan sa private sector. Ang suporta sa private sector wa makinahanglan og formal declaration. Ang importante nga imo silang itap og na salig sila sa imong liderato. Maunay atong kasinatian sa pagtap sa private sector. Ang priority ni kanhi Gobernador Lito Osmeña mao ang pag-restore sa power o sa komunikasyon. Unya, di man niya ma-restore ang power sa tibok Subo, diha dayon, iyang giuna ang mga ospital o ang, of course, ang mga government offices o ang mga radio o TV stations. Kaya importante man kayo ang media
pagpahibaw sa katawan, pagpasabot sa katawan, unsay mga panghitabo, unsay ilang mahimo sa pagtabang sa rehabilitation sa Subo. Ang usas mga problema ni kanhi Gobernador Lito Osmeña, usas tos labing dako nga kadaot sa Subo nga nahiaguman human sa bagyong Ruping. Utong pagkaguba sa First Mandawi-Mactan Bridge. Daghan kay itang mga testimonya nga nakuha gikan sa atong mga viewers nga hasol kay sila sa pagkaguba sa Taytayan, kay doon na sila mga flights. Ako usa ko sa nilarga adto padung sa Japan nga kinahanglan ko mo sakay og bangka gikan diri sa Mandawi aron makalahos ka dito sa Mueli Osmeña aron makaadto ka sa airport. Ingon adto kadako ang kadaot sa ekonomiya sa Subo nga ang airport nabuwag gikan sa mainland tungod sa pagkaguba sa Taytayan. Nilungtad og pila ka buwan una na ayo ang First Mandawi-Mactan Bridge. Pero kung makapahugno sa ordinaryo mga politiko ang maong gidakon sa kadaot, tiya mo nang ang imong labing dakong Taytayan sa Subo na guba. Nga mo imong sumpay ngadto sa imong airport. Mahugno ka na, maluya ka na, pero sa Lito Osmeña nakakita siya og opportunity. Ang nakaguba sa First Mandawi-Mactan Bridge mao ang MV Sangco Elegance. Si Lito Osmeña, negosyante man, di man siya abogado, iyang nahuna-huna, kung kasuhon pa ni, kung iagi ni og formal proceedings, siyam-siyaman, una nga mahusay ang kaso. Nakatabang sab nga si Lito Osmeña, nakigsulti sa mga huwes dito sa Subo, human sa bagyong Ruping, o sa siyang gipakikistoryahan ang mga huwes. Nagpatambag siya sa mga huwes. Usaon man ni judge, usaon man ni Your Honor, na unsa may labing laktod nga paagi aron nga maayo dayon nato ang Taytayan, nga makuha ng MV Sangco Elegance, nga nisangko sa atong Taytayan, o unsay labing laktod nga paagi, legal nga paagi aron makabayad sila sa danyos nga ilang nahimo. Sus, kitambagan si kanhi Gobernador Lito Osmeña, likayi ang litigation as much as possible. Ayaw kiha. Pakigsulti sa management sa MV Sangco Elegance, ingna sila unsa kadako ang kadaot. Of course, mohimo silang assessment sa kadaot sa Taytayan. Unya pagsabot mo kung pila ilang bayad, kung pila ilang ibayad. Unsaon nila pagbayad? Sila ba'y moayo sa Taytayan? Muhatag ba sila og kwarta aron nga ang Department of Public Works and Highways mugamit sa kwarta pag-ayo sa Taytayan? Or ang private sector ba paayuhon sa Taytayan? Sabutin na ninyo. So mao to'y iyang tambag na nakuha na sabuton i-settle out of court ang kaso, dili ipaagi og husay. Kay kipaagi pag husay, hangtod karon wa pa mahuman ang husay sa kaso tungod sa kahinay sa dagan sa atong sistema sa hustisya. Og ambot na disclose ba ngadto sa mga Subuanon kung pila gyud ang settlement, pila gyud ang bayad sa MV Sangco Elegance Management sa mga tag-iya sa MV Sangco Elegance ngadto sa Cebu Provincial Government sa Taytayan. Kay kung ibase to karon nga ang technicalities tukion pag-ayo, lalisan pa kinsa may tag-iya sa Taytayan, ang national government o ang local government. Kinsa may mobayad, muhatag, mudawat sa bayad sa kadaot sa MV Sangco Elegance nga nahimo sa MV Sangco Elegance, ang Cebu Provincial Government o ang national government pinagi sa Department of Public Works and Highways. Pero itong higayon na, way lalis. Tungod sa maayong kay Lito Osmeña, I think nahimo siya mga representation, so tingali giapas talas mga abogado ang mga legal requirements. Pero ang akong nahibaw-an, si Lito Osmeña nakakuha og dako nga kantidad gikan sa MV Sangco Elegance nga sobra pagani kaysa gasto sa pag-ayo sa Taytayan na nakatukod pa og duha ka mga flyovers. Duha ka flyovers dinhi sa Subo ang natukod gikan sa maong settlement. Ang akong nahibaw-an ni ang column ni Engineer Nigel Paul Villarete. Siya ray ako nahibaw-an nga nagisgot og specific na amount ang nadunggan ni Engineer Nigel Paul Villarete kay suod pa kay si Engineer Villarete niadto sa mga consultants ni Lito Osmeña kay kauban ni silang kompanya ni Pedro Adonis Compendio, ang usos mga kinakusgan nga consultant ni Lito Osmeña sa panahon. 27 million ang gibayad sa MV Sangco Elegance. Yan itong higayuna, 1990, dako na kayo ng kantirara, 27 million pesos. So ang 27 million mo gigasto pag ayo sa Taytayan, na ayo in 2 months, pagtipaspasa,
gipaagi pa to burokrasya, wa pa to Lito Osmeña, siyam-siyaman ang pag-ayo sa Taytayan. Unya, ang sobra gitukod sa flyover sa Tabonok, kada flyover sa Tabonok, sa siyudad sa Talisay, o sa flyover sa siyudad sa Mandaue. Sumao din ni. Ngano nga, kanan duha ka flyover, mo na labing karaan. Duha sa labing una nga mga flyovers na natukod din sa Subo. Kwarta din na sa MV Sangco Elegance. Muna akong kasayro nakuha gikan ni Engineer Nigel Paul Villarete na suod kay sa administrasyon ni kanhi Gobernador Lito Osmeña. So tanawa ra gud ang kadako sa kadaot nga nahimo sa bagyong Siruping na pangitaan ni Lito Osmeña og opportunity sa pag-ayo sa problema, pag-ayo sa Taytayan o pagtukod og dugang pang mga istruktura. Ug in fact ang laing added benefit sa kaseryoso sa implikasyon sa ekonomiya sa Subo nga mabuwag gikan siya ang main airport, na-realize sa national government ang panginhanglan sa pagtukod og ikaduhang Taytayan. Hasta ang Japanese government na balaka pag-ayo nga luoy sa mga Subuanon ug kaluoy sa among mga kompanya des Mactan Export Processing Zone kung dili dayon maatiman ang Taytayan, kung putol ang isla sa Subo kung usaray ilang Taytayan. Motong na-accelerated pag-ayo, usually maabtan ng siyam-siyam, maabtan ng pila ka administrasyon, una matukod ang higante nga mga proyekto sama sa Marcelo Fernan Bridge, pero perting paspasa. Daghang salamat sa creativity ni Lito Osmeña, ni Sani Osmeña, ang iyang maguwang, o ni Tami Osmeña, natukod ang Marcelo Fernan Bridge sa mas paspas nga panahon. Aron nga dunay ikaduhang Taytayan o dili mainutil ang ekonomiya sa Subo kung si Bako dunay kakulian sa usa sa mga Taytayan. So tan-awa unsa kadako sa benepisyo nga nakuha sa probinsya sa Subo tungod sa liderato o creativity o dili ulipon sa burokrasya nga vision ni kanhi Gobernador Lito Osmeña. Ang lain pa gyud nga experience ni Lito Osmeña ug iyang napamatud-an atul human sa bagyong Ruping ang kaimportante sa private sector. Mato ni Lito Osmeña kung ang TPWH ug ang provincial engineering mo isaligan pilar may ekipo kanusa pa maayo ang mga daan dinhi sa Subo, kanusa pa man makabarog pagbalik ang mga poste sa suga, kanusa pa man ma-restore ang basic infrastructure sa probinsya sa Subo. So, human gyud sa bagyong Ruping, nakigtagbo siya sa Cebu Contractors Association. Buhi pa man ang CCA, mao ni kahugpungan sa labing dagko nga mga kontraktor dinhi sa Subo. Nihangyo siya sa Cebu Contractors Association. Tabangi mi, ayuhan ninyo, ang kuna ninyo unsay daan nga inyong ayuhon, kanang mga daan atong nagsabot sila unsay priority nga mga daan nga makatabang sa mga Subuanon aron dili matanggong sa pagbiyahe human sa bagyong Siruping. Kay lisod ba kay pagbiyahe nito human sa bagyong Ruping, daghan kay mga poste nga nangatumba ni babag sa daan, daghang mga punuan sa kahoy na diha gyud matumbas tunga-tunga sa daan. So nagkinahanglan gyud og tabang sa mga kontraktor. Ingos Lito Osmeña, di na lang ta mag-meeting pa asay o kinsay mo ayo ini, kinsay mo ayo ana. Kamo na sa Cebu Contractors Association, kamo na ipagsabot kinsay mo angkon anang dana, kinsay mo hawan anang dana. Usas mga kontraktor ng utana, ya gob ang among bayad gob, ingos Lito Osmeña, prangkahay tawa pa ko'y kwartaron na ikabayad ninyo. Pero sagdi lang, ilista inyong trabaho, i-document na mo inyong trabaho, i-comment yung trabaho, binayra na ita. Makakita ng kwartang Cebu Provincial Government, makakuha tang suporta gikan sa National Government, bayaran ta mo sa inyong serbisyo. Pinagi lang itong istorya. Why resibo? Ang Cebu Contractors Association de Liho. Nakumbinser sila na si Lito Osmeña is an unorthodox leader, dili unconventional ang iyang leadership, dili siya mo subay sa naandan ng mga lagda, ug ilang nakita ang kapaspas sa resulta sa trabaho ni kanhi Gobernador Lito Osmeña. Motong gitrabaho nila ang kadalanan. Ug ingos Lito Osmeña, perti ning hibunga. Pagkahuman na, paghawan na sa mga daan, pagbangon na sa Subo gikan sa bagyo nga si Odette,
iyang gipatawag ang Cebu Contractors Association. Hain naman ang inyong bill. Pila may akong bayranan. Di ba mo sa itubag sa kadakuan sa Cebu Contractors Association? Go! Ayaw na lang bigbayri kay we realize kami mao'y biggest beneficiary sa bagyong Ruping. Tungod sa paghawan dayon sa daan, tungod sa pagparug dayon sa mga basic infrastructure, ang pribadong mga negosyante, itukod pagbalik sila mga buildings, kami mo'y gikuha. Kapaspas sa pagbangon sa Sugbogob, kami mo'y nakakuha sa mga proyekto, kami nakakuha sa multimilyones pesos na mga kontrata. So, nganong mangayo pa manigbayad nga nakatabang man ang bagyo nga si Ruping tungod sa pagkahawan dayos kadalanan tungod sa imong giya, natabangan man ang among mga negosyo sa mas paglambo pa. Motong Ingos Lito Osmeña dito siya kamatngon na kung ang private sector imo lang pangayuan og tabang, di gyud mo baliban. O sama sa ubang mga negosyante, ang private sector makakita og opportunity to earn, to make profit. Dili nga nagpaginansya sila sa katalagman, kundi pagkakita og opportunity sa negosyo sa mga katalagman nga makapaluya sa ordinaryo nga mga molupyo sama nato. So usa to sa mga nakatuunan ni Lito Osmeña. Lain pag yun na unconventional nga paagi ni Lito Osmeña ug wa gyud ni question sa legalidad ini. Ingos Lito Osmeña, pagkahuman gyud sa bagyong Ruping, dito siya sa opisina sa Kapitolyo, siya pangutana, unsay damage, unsay may kadaot. Wa gyud may ideya ko. Wa na may telepono. Wa na mo gani suka, patingi uba ini kagabi. So Ingos Lito Osmeña, the only way to find out is to check the whole province. Apil ng mga isla. Pero Ingos Lito Osmeña, og siya mangunay pagsusi sa kadaot, kinsa may mo lihok diri sa Kapitolyo. Kay kinahanglan ba yung mga dokumento? Kinahanglan ba yan doon ay mga kontrata? Kinahanglan ba yan nga doon ay mga formalities? Una, makalihok ang mga proyekto. Di man sa mahimo nga dili siya nga iyang doon siya suguon nga second hand lang ang iyang information mahitungod sa tinuod ng kadaot sa probinsya sa Subo. Di ba mo siya nahuna-hunaan ni Lito Osmeña ang paagi? Kuha siya blanco nga papel. Iyang giingnan ni sekretary ko ay kong blanco nga papel. Daghan, baga kayo blanco papel ko nung gilutod sa iya. Naibog iyang sekretary, nangita mo na Lito og blanco nga papel. Ang blanco nga papel ang gipirmahan tanan sa ubos. Sa ubos. Sa blanco nga papel ang gipirmahan tanan. Ingos Lito Osmeña, samta mag-inspeksyon ko, sigog tawag ninyo gradyo, fill up ni mga blanco nga papel o mga kontrata. Fill up ni o mga executive orders. Fill up ni o mga formal communication. Depende sa kung makitaan dito sa field. Aso paspasa noon. Kitang Lito Osmeña, naguba ang taytayan, relay niya sa probinsya, sa kwan, o sige, ayuhon ni na to. I-bidding ni na to. Pag naguba ang asus, puwerteng paspasa. Pero kanto di na ito mahimurong. Maglaway ang Commission on Audit at mga transaksyon na tiyaw na blanco nga mga papel ang gipirmahan ni kanhi Gobernador Lito Osmeña. Pero paspas ang pagbangon sa Subo gikan sa katalagman. So katong estilo sa liderato ni kanhi Gobernador Lito Osmeña, makapahinumdum na ko sa estilo sa liderato ni anhing Padre Paking Silva. Mingom sa ito si Father Paking o si kanhi Gobernador Lito Osmeña o pupariha to ang ilang matang liderato. May kanabang creative kayo. Creative in the sense nga dili usahay mo subay sa mga naandan nga mga lagda. Makugang na lang ka, gibuhat na nila, pero ang resulta, puwerteng ninduta sa resulta. Pero kuyawan ka sa ilang mga paagi sa pagpatuman sa ilang mga solusyon sa mga problema. So atong itakli, ang atong paglantaw karong hapon ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Giunsa man sabto ni kanhi Mayor Tami Osmeña pag pabangon ang Cebu City human sa bagyo nga si Ruping. Si Engineer Tony Sanchez ni hatag na natong ideya kay ganina sa iyang gitampo sa atong viewers views na namalit silang daan o mga chainsaw, gi-mobilize nila ang mga heavy equipment sa mga contractors o niya
Nag-designate sila og mga lugar nga butangan sa mga debris sa bagyo aron mas dali ang paghawan sa bagyo nga si Ruping. Pero si kanhi Mayor Tami Osmeña, usas mga problema na iyang nakitaan human sa bagyo nga si Ruping, looting. Grabe man ay kuno kaing kinawatay atong bagyo nga si Ruping. Human sa bagyo Ruping. Ang sentro kuno sa kinawatay, Diaz Dan Colon. Kaya daghang mga poste nga nangatumba. Unya ang mga alambre sa kuryente, gipangawat. Ang mga mapuslan pa, ng mga suga, gipangawat. Unya, doon na mga tindahan sa Colon, gihilabta na. So, ang gibuhat ni kanhi Mayor Tami Osmeña, iyang gipatawag ang tanang opisyal sa kapulisan sa Siyudad Sugbo nitong gigayon mga precinct commanders. Iyang giingnan. Di man ko polis. Ug mao na kanindot ani mga leader. Acknowledge ba sila unsa ra ilang limitation? Di sila mo prescribe og solusyon. Gamita ang tanan ninyo na katunan sa pamulis. Make Colon an example of law enforcement. Kamoy tigom, planuhan ninyo pag-ayo, unsa inyo mahimo pagbadlong anang kinawatay sa Colon. So ang mga leader mo ingon, mao nito buhaton ha, letter A, letter B, letter C, sundon din nato tanang detalye, mao ninyo buhaton. Ikaw mo mohimo ni si Tami wa. I-acknowledge si Tami, I am better off attending to the things I am familiar with. Kini law enforcement man ikamo mga polis. Sumoro tayo yung meeting. Dili pareha karon bitaw mga meeting mulungtad og pila ka oras. Mugbo kuno kay itong meeting si kanhi Mayor Tami Osmeña. Iya lang giing na mga polis mao ni problema. Mangitai kog sulban. So sang gibuhat sa mga opisyal sa Cebu City, mura sila na-empowered ba? Nag-iingan sila sa mayor nga sila'y sulban. Gitan-aw sa mga polis, tibuok Cebu City ilang gibantayan. Unya kung magpatrolya mga polis diya sa Colon, pila na rin mabilin sa San Nicolas, pila na may mabilin sa Pasil, pila na may mabilin sa Mabolo, pila na may mabilin sa Kinasangan, pila may mahibilin sa ubang barangay. Mahurot diya sa Colon ang mga polis. Igamay pa kay mga polis sa Cebu City nitong higayuna. So si Wong say, nahukmas mga polis. Nagtukod sila og force multipliers. Wa pa ito mauso mga vigilante group sa una, 1990. Nagtukod sila og dito mahimugso ang lungsod Batok sa Laon o Lubas. Kasi kang gigigan na lang Colonel Banyo sa una. Sila ay nagtukod aning Lubas. Sus. Ang una ko ng membros Lubas, pagtukod nila, 12. 12 rin ilang na-recruit ng mga sakop sa Lubas. Ang 12 ko nung kasakop sa Lubas, sige, tibok adlaw, wala ay gibuhat, patrulyas Colon, sige, bahis-bahis sa Colon. O niya, mga polis, nakakita, magkita sa mga bagiitang kawatan dito sa Colon, ilang gipang-adto. Ang mga bagiitang kawatan, badlungan na yung mga kaobana, way mangawat sa Colon, way manghilabot sa aning mga poste, di mo magpahimo sa sitwasyon. Yan, diha na may nakawat. So, nagpalaban na sila ni kanhi Mayor Tami Osmeña, Mayor, doon rin nakawat Mayor, sa umanin na ito atong rondahon. Kailan search warrant. Mao itong si kanhi Mayor Tami Osmeña o si kanhi Gobernador Lito Osmeña nagpagiya sa mga huwes o sa may labing laktod na paagi. Aron makumbinser mo nga mo issue mong search warrant aron magamit sa kapulisan. Mga huwes, cooperative kayo. Daghan kay mga search warrants giluwatan, awa. Ang mga alambre nga gipangtaguan sa kabalayan sa mga kampo sa mga kawatan o sa mga sindikato din ni Subo nakuha sa mga pulis. So naputay pagbalik sa Colon o mautong mas paspas nga nakasiga pagbalik ang mga linya sa Visayan Electric Company. Sa una, karon Visayan Electric naman lang. Ikumparar sa kinawatay o kable atol sa bagyo nga si Odette. Doon na ba'y nagronda doon na ba'y nagpatrolya sa kadalanan? Wag yun. Atol sa bagyong Odette, diri man gumaabti sa siyudad sa Lapu-Lapu. Daghan kayong mga alambre nga gipamutol, gipangbunlot. Pakitaan pag yun mo, binulutay sa daan. Huwag ginabadlong. Huwag may nakita ang mga pulis. Kaya ang mga pulis, nag-atiman man sa ilang kabalayan. So lahi na yun. Tami Osmeña, pa'y mayor sa Lapu-Lapu, badlong to. Naabaya diha ang Air Force sa siyudad sa Lapu-Lapu. I'm sure makatabang ang Air Force. Pero huwag yun. Kaya ang mayor siyudad sa Lapu-Lapu, huwag ikita. Human sa bagyo nga si Odette, gikataho nga ang mayor's upon
dito pas gawas sa nasod. Nahinayak og biyahe, wa papugong sa biyahe bisan sa hulga sa Baguio nga si Odette. Mao tong paskan dugaya nakabangon sa siyudad sa Lapu-Lapu nang putol ang mga linya sa suga, sa komunikasyon, sa mga kable, sa basic infrastructure facilities. So lahi gyud si Tami Osmeña sa ubang mga mayor. Ari na ta, unsay nahitabo sa Subo human sa Bagyong Ruping. 1993, 3 years after Ruping, abli ang SM City Cebu. Kanang SM City Cebu sa North Reclamation Area ni abli in 1993, 3 years after Ruping. Tiyo mo na. Ang labing unang SM outside Metro Manila ni abli tulo ka tuig human sa Bagyong Ruping. So, ang private sector, di lang Tami Osmeña o Lito Osmeña, ang private sector, ang SM group, pakita asad sa ilang labok. Opportunity ni, kampangon na Subo gikas Ruping, ang ekonomiya sa Subo, nagsugod na ang Sibum, abli ang SM. Kung nag-contest mo itong SM o ang Ayala, nauhay 1 year ang Ayala Center ng abli 1994. 1 year after sa pag-abli sa SM diya sa North Reclamation Area. So, ang creativity ni Lito o ni Tami Osmeña, ang ilang productivity, ang ilang dynamic leadership na nakod sa private sector, pinaspasa isa ang private sector. O tiyaw mo na ang SM City nipili sa Cebu na may location sa labing una nilang mall outside Metro Manila. Ug doon na pagkukoy nadunggan, ako lang yung isalingit, doon na ko'y nadunggan ka istorya anang pagsud sa SM sa Cebu City. Ang problema sa SM pagsud dinhi, wa sila yuta. Wa man yuta ang SM sa una. Magtukod silang mall usay ila paganing abangan ang yuta. Di gyud na nila yuta. So ilang problema wa sila yuta dinhi sa Subo. So pagkadungog ni Henry C. ang amahan gyud ining pamilyahan nga i-public auction kanang yuta diya sa North Reclamation Area. Appeal siya. Ug bid. Pagpalit anang dako kay yuta diya sa North Reclamation Area. Napil di man siya sa bid. Ang nidaog sa bid ang mga gaysano. Katong katiguangan sa mga gaysano mo nidaog diya. So, kanang yuta sa SM, ila na sa mga gaysano. Pero si Henry C., tanawara ang iyang visionary. Para ni Henry C., ideal kay ng lugar para SM. Kung iyan ang i-let go, way laing opportunity ang SM. Way laing dako nga luna nga katukuran ug shopping mall nga ingon ana sa SM City karon. So ang iyang vision ba powerful kaayo nga para niya mao ni best location sa SM. So napildi sila og bidding, wa siya mo surrender. Nianhi siya Subo. Kaya iya mga lieutenants ang ni-appeal sa public auction, pagka-appeal din nila, ilang nailhan kinsay winner, niya siya Subo. Iyang adto ang nakadaog sa bidding. Ang amahan sa mga gaysano din sa Subo. Unya, kini mga gaysano, mga sibayani. So iyang giingnan, parinti raman ta. Unya, daghan naman kayo mong yuta diri sa Cebu, na namuyuta sa Colon, na namuyuta sa kaning sa North Reclamation Area, katong pikas tumoy sa White Gold, inyo naman na, kana kayo mong tindahan din sa Cebu, kami wa pag yun. Ngayon ba nga, amo lang ng paliton, kanang lote nga inyong nadaog. Ang mga kaysano, primero na ingon, kami na may nakadaog ani, pangitang imo, pangita nitong laing yuta. Ingon sa NPC, paring, tira ba yata? Utukon na ba naman yung gamay? Magtukol na may gamay tindahan ka, mabitay na kauna. Nitong higyan na, magkaingon mo sa NPC, gamay pa ka SM. Tukol na may gamay tindahan din eh. Mahimo din nyo ibaligya na party lang sa luna ang among kuhaon. Kung tuon man, disugot ang katigwangan sa mga gaysano, ang part atong lote na ilang na daog sa subasta, ilang gibaligya na ito ni Henry C. Ug mo ito nakasud si Henry C. din Subo. Pinagi sa pagpalit ng yuta sa mga gaysano.
kaya magagaysano mo ay nakadaog sa bidding anang yuta. Ano po nahibaw taon sa kasaysayan sa Cebu Business Park? Luna ni sa probinsya sa Subo, nagigamit ni adto sa Club Filipino de Cebu. 45 hectares ang luna sa probinsya sa Subo. Nakakita ang Ayala og laing 5 hektaryas nga tapad, gihimo nila ning Cebu Business Park na 50 hektaryas. Na palit ni sa Ayala ang luna 1989, 1 year before Roping. Sugod ay tukod ang Ayala pero na-absent sila sa SM. Mas paspas yung trabaho ang SM. Kaya ang SM ko doon may board. Na ay board ang SM pero ang matuman si Henry C. Ingon ni Henry C. Senior, trabaho. Ang Ayala, na pa may board, na pa may mga feasibility studies. Dagan pa mas professional man ang Ayala. Ni Adtong higayuna. Karon ang SM professional asab na nasa sila mga board pero sa buhi pa si Henry C. mas paspas. Pareha ni John Go Kong Wei. Sa buhay pa John Go Kong Wei, mas paspas ang decision making sa Robinsons. Ang Ayala, noon na ginisukan pa sa una nga professionally run yun ang Ayala. Unang kasagaran, ma-absent sila sa ilang mga karibal kung doon ay mga dinalian ng mga opportunities. So, but nevertheless, 3 years after Ruping, abli ang SMCT Cebu. 4 years after Ruping, abli ang Ayala Center Cebu, ang Cebu Business Park. So, yun sa manto nilang Lito Osmeña o Ditami Osmeña. O ang Cebu. Moto'y nakapadangilag sa Cebu. Ang pag-abli sa SM o ang pag-abli sa Ayala, nakadani sa ubang dagkong mga negosyante. Uy, Cebu has arrived. Cebu is ready. Cebu is so our next destination. Motong bangha na kayong mga ubang dagkong negosyante ni sunod o puhunan sa dinhi sa Subo. Motoy Cebu, motoy original na hinungdan sa paglambo sa Subo. Og fast forward ta 1996. 6 years after Roping. Unsay nahitabo? Ang Cebu City gipasidunggan nga one of the top 10 cities in Asia. Buhi pang Asia Week atong 1996. Ang Asia Week naghimo og survey sa kahimtang sa ekonomiya, sa potential sa mga syudad dinhi sa Asia ug ilang gideklarar ang top 10 cities. Ug number 8 ang Cebu City. Ug ang Cebu City was the only city in the Philippines na naapil sa top 10 city ranking sa Asia Week. Imagine, 6 years after Roping, ang Cebu City nga nagusbat pag-ayo sa bagyo, nitumaw nga mao'y labing maayong syudad sa Pilipinas, umoy ikawaw nga labing maayong syudad sa tibuok Asya. O niya ako manggikuha ang kopya sa Asia Week atong 1996. Aniya ang top 10 ranking sa Asia Week in 1996. Number 1, Tokyo sa Japan. Number 2, Singapore City sa Singapore. Number 3, Bandar Seri Begawan, ang capital city sa Brunei. Number 4, Osaka sa Japan. Number 5, Sendai sa Japan. So, tulo ka syudad sa Japan. Apil sa top 5. Number 1, number 4, o number 5. Number 6, Hong Kong sa China. Number 7, Kuala Lumpur sa Malaysia. Number 8, Cebu City, Philippines. Number 9, Chiang Mai sa Thailand. O number 10, Georgetown sa Penang sa Malaysia. So duha ka syudad sa Malaysia ang naapil, usar ka syudad sa tibuok Pilipinas ug mao na ang Cebu City. Giunsa man to ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Nagusbat ta pag-ayo sa Roping, yet 6 years later, kitay nahimong best city in the whole of the Philippines. Kitay 8th best city sa tibuok Asya. Ug ingon si Tami Osmeña, na niadtong 1996, usa sa nakapadaog nato, nakahimo natong 8th best city, ang atong traffic system gideklarar sa Asia Week na may best and most modern traffic system in Asia. Australian man to.
ang traffic system na gitukod ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Ug nakahinumdum ba man tili mo to'y atong traffic system na kung wa nay sakyanan muusab ang color iya ra usab na siya sensor. Mo to'y first time na gi-deploy ang mga sensors pag himo og better traffic management system. At of course, naabsan sa panahon ang traffic system sa Cebu City. Wa na gyud ma-update. Karong bag-o gi-update, questionable ang pag-update ni samot ang problema sa trafiko sa Cebu City. Sus, kada kong dungog sa Cebu City na ang atong traffic system gideklarar sa usas labing prestigiyoso na news magazine sa tibuok kalibutan ng Asia Week nga mo'y best and most modern in the whole of Asia. Sa tuwa sa traffic system sa Singapore, sa Hong Kong, sa Beijing, luping na to. Sa Tokyo, luping na to. Kita'y most modern of traffic system in 1996 sa tibuok Asia. Laing nakapadaog sa Cebu City is the 8th best city in Asia. Itong higayuna ang atong Emergency Rescue Unit Foundation, ERUF. Karon ang ERUF in town gipapahawa ni Gobernador Gwendolyn Garcia, iyan ang palayason diha sa ilang luna sa Banilan. At na kuno na ibutang ang ERUF sa karaang luna sa Department of Agriculture diha sa Embeles, kaluoy sa ERUF ug sa Cebu Medical Society. Papahawaon lang ni Gobernador Gwendolyn Garcia kay himuon yun na niyang syudad. Tukuran nila og mall kanang lugara, pero ang ERUF in 1996 usa sa sources of pride sa Cebu City kay mao to'y labing equipped na mga emergency responders sa tibuok Asia, tungod sa tabang sa Harley Mir, tungod sa tabang sa ubang mga